Mga higala ug mag-igsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC, amo sa kamong pagnapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kinang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermhuinis Macarayo, magapanginaot nga nakapagpahiluna na kamo sa tagsa-tagsa ka mga likuranan o banusab sa tagsa-tagsa ka mga reducits. Aron sa ingon niya na mo inyo magamit sa pagpamati ninyo na karon sa pagtuon sa mga maturan nga amoy kapagpidangat ya kaninyo mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mo pagbasahon nga dali sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mabati ani sibihan sa Radyo Bandera sa Villanueva. O mabati usab kini nga programa ang mga langitong lamdag sa kinabuhi dito dapit sa Bulingasag sa Waikurat Radio FM. O yung masab dito sa Surigao. Mabati usab kini ug ingon man tos Bato Claridel. Mabati usab kini sa DXM FM. O ingon man usab dito dapit sa Dipulog sa DXDR, mabati usab kini ug dito sa dapit sa Pagadian sa DXPR, mabati usab ug diha sa DXKIO, mabati usab kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dito dapit sa Iligan, mabati usab gihapon kini nga programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Sa Cebu, mabati usab dito sa DYLA ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Magsugod sa alas 11, gulong tadhang sa alas 12 sa kautuhan. O ginihiyo na garon ikauban pa natong uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga igsunan ug mga kiglaan kini karon inyong igsuon Brother Mario Rico Sabit magapag-uban karon kining usa ka katunang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sa kauban uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug kaigsunan kini usab si Brother Romirama kamos mga pakiguban karon sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kung karon sa pagpadayon magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga igalaan ug mga igsunan kini malagad sa kanginan Evangelista Brother Gisril Macarayo. Ug akong gibang pasalamatan ang mga kaigsunan nga nagsuportar diri sa Radyo Bandera sa Villanueva sa 107.3 no. Giingon ang mga kaigsunan mo sila Rex Pedrasita, Kelmer Lapis, Alan Limbarok, Antonia Bala, Emeline Bornales, Ernesto Baralciro, Terry Tabalina, Narciso Painit, Carmesita Asikia, Bonifacia Dorano, Leonisa Ligan, Felix Narte, Narcisa Habagat, Cirilyn Rosiana, Mario Raganas, Ramel Baco, Rosita Gungob, Ernie Satsat, Nida Tawagon, Maribik Tawagon, Alfie Manlod, Marby Tulintira, Manasis, Abilina Albarico Tame Eugenio III, Sotero Yanson Jr., Alberto Sabang Jr., Esther Rosalihos, Mr. and Mrs. Lapis, Adelina Dilima, Josepina Tumaroy, Paglinawan, Alberto Valenzuela. Mao kini sila ang mga nagsuporta sa Radyo Bandera diri sa Villanueva sa 107.3. Ug aron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo sa kang Brother Hermhuinis Macarayo aron sa paghisgot sa tema. O ato sa nga ipahibalo sab sa mga kaigsunan sab nga naa sa programa nato dito dapit sa Iligan ang mitabang pod sa mga pag-support dito sa programa sa Radyo Bandera sa 100.9 FM sa Iligan City ang mihatag sa kinabuhi mao ang pagbayad mao sila si Mr. and Mrs. Diosdado Humawan and family chapter president kini ug si Mr. Michaelo ug ingumasab si Tingas Nerdilia ug si Maglinti Anak Kilat, si Josie Hininis, Ricardo Herbisi ug si Bilin Tocalo ug si Felicitas Hanovas,
Silvino Ligutom, Alex Jimenez ug si Lolita Calderon. O napoy ni dugang pod nga mga nagon si Hanobas, Rosita ug si Makipig, Aurelio Ligutom, Lolita o sila ang mitabang sa nagtambayayong aron nga ma ma i budgas ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi dito sa Radyo Bandera sa Iligan. O nining higayon na karon ang atong pagaisgutan karon ang kabahin may tungod sa pagtubag nato tipik sa gibuhi ang isyu ni Mr. Bindilyo. Ato bahin-bahinon nato ni ang ato kay importante man kayo usab nga ato kini nga pagaisgutan og kay ang atong prinsipyo manggod Brad Warlito kini ra nga si bisan kinsa man nga muhilabot sa PBCM ang ato mao ang pagtubag, ang pagdipinsa kay naa ka nas Roma 14:16. Unya ang ato ang prinsipyo nga gipasunod ni Master kanato nga dili ta manghilabot kung ang ato pod nga isigkata wala pod manghilabot na bas Biblia Brad Warlito. Oo, Brad Macarayo. Dinis nakasulat sa Proverbio sa iyang kapitulo 3, versikulo 30, gingon dinhis pagpahayag mga kaigsunan. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Oh, di naaday sa Biblia nga ayaw pagpakig-away, ayaw paghilabot sa imong isigkatawo kung siya wala pod manghilabot nimo. Busa, kung aduna may himuong pagtubag ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM nagpasabot dunay ni kubil. Doon naman po yung mga tao sab nga di gid pod malikayan nga doon na gid pod ganin mo kay nagingon nga tambag ganis Biblia nga di taw patuntungan sa mga katarungan way hinundan nabas Biblia Brad Israel gi pasidaan-daan bisan pas mga apostoles sa atong Jesucristo daan pa sa ilang panahon. Niatong basahon sa nakasulat sa Episo kapitulo 5 versikulo 6 giingon, ayaw kamo pagpatunton ni bisan kinsa. Pinaagi sa pangatarungan nga walay hinungdan kay tungod niining mga butanga ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga taong masupinon. Okay. Now, si kinsa man ang among gipasabot. Una, nabati na ninyo atong previous nga ni nato miaging Domingo nga ang among gipanubagan ang hagit ni Mitchell Bindilyo. Napagyud siya pagkubi sa pagtulon ang PBCM. Niya, ang iyang gigamit sa pagkubi, gigamit-gamit niya ang basahon sa PBCM. Sa among basahon, gigamit niya, una iya din giingon nga, kini din pagtulon ng PBCM, mundautan di ini. Kaya naman no, ato paminawan rin pasukan na to ang pagtubag diya sa iyang gibuhi ang isyo. Mismo sila, niangkon sila nga sila mga ang ilang mga membro dautan o tapoy membro ni kuan kana atong diskutan karon atong masana kani siya kani basa basa ng libro Tanawarang panikas ni angkon kuno mi. Ikaw ra may nagsulti ana, ay angkon. Di angkon bago na. Doon na lay gipasabot anak nga basahon, pero ang imo na niguro ka lang kay gusto kang mutikas sa imong rason ara imong kabutang-butangan ang pagtulon ang PBCM. Sige, atong padayonon, paminahon ta kasundan ta kay latipak lagi ni ron. Supal pa lagi ni. Atong padayonon ha kay atong tan-awon kay iya magyung gisulti kay matod pa na niya nga giangkon kuno namo nga kami kuno mga dautan gyud. mismo sila niangkon sila nga sila mga ang ilang mga membro dautan o tapoy membro ni kuan kana atong diskutan karon atong masana kani siya kani basa kani basa ng libro aron nato namantagan po tagad. Sa mga tawanan sa PBCM, mga pagsulay sa tinod ng katauhan sa Diyos, page 12 and 13, by Carlito R. Eugenio and Danilo Nacua. Nagpasabot di ay nga inaara sa punto o katauhan ni Master ang kitawag og daotang mga tao. Nga mudakok og mga tao o magbutang og litag o maglipat-lipat sa pagtuo. Ug ang ilang gamiton sa paglipat-lipat sa pagtuo mao ang pangalan ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Ingon nga paon o puhunan sa ilang pundok. Asan daw tang mga tao makitaan? Asan na pundok? Ikaw ko nabasa, asan na pundok?
Gusto ka mamamahalo ka mabasa mo mutingo. PBCM. Clara, ikaw gabasa ha. Ano ang sunod? Basahan mo ng sunod ka libro. Kanang pagsulay. Pagsulay. Ultimo ang iyang kauban hadlok pagbasa kay ngano manikas man hibalom sa daas ng dilyo manikas. Page 27 and 28 by Chilito, R. Eugenio, and Danilo Nacua. Mahitabo ba usab nga adunay sudan si Satanas sa mga sakop sa pagtulon ang Philippine Benevolent Christian Missionaries or PBCM aron sa pagtintal niini ug aron mahawa di kanini. Mahitabo gayud tungod kay nalatid ng daan o ginapangita pagod sa Diyos katong miagi na. Asa mo sunod ang Satanas? Asa mo sunod? Sumalas libro. Asa na grupo? Ito na naman. Piling kita yung sulatan ay sanila na nandun na. Muna siya. Atong basahon pa Diyos. Tuana. Unsay tikas matod pambindilyo. Amo kunong giangkon kuno nga pagtulon ang PBCM na adire gi sudlan sa mga dautan kuno nga mga membro na kinira. Oy bindilyo. Kumuingon ka pananglitan nga mao na ang gipasabot sa bason. Asa man ay labing nasayod? Ikaw ba day tag-iyas pagtulon ang PBCM? Ikaw day nasakop sa PBCM. Ang labaw na sayod unang-una sa doktrina sa PBCM ang among magtutudlo. Ikaduha, ang mga ministro sa PBCM. Ikatulo, ang mga misyonaryo, mga misyonarya. Ikaupat, ang mga membros pagtulon ang PBCM. Unya mo ingon ka pananglitan, ni adiri gitawag mga daota mga tao, diha ka na sayod. Una, kundi patikas. Nganong wala man nimo basaha, ang imong gibasa, ang naaman sa pahina 13, nga giingon day nimo diha niya, putol ra imong gikuha. Unya naa dayon sa pahina 14. Unya, unsay imong tikas nga gibuhat? Niya, atong basahon ra gud be, iplastar nato ni kay grabe kay ni siya pag tikas gid ang iyang gihimo nga pagwag na. Ang iyang gibasa naaman sa pahina 12 o sa 13 mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Atong kanon og nganong gisulti na nga giingon nga aduna gi lipat-lipat og duna gi mga tao nga dauta mga tao asa na dapit gipahinungod sa nagsulat ani nga si Reverend Charlie Eugenio og ingon man si Danilo Tinakwa ang naghikay niini. Ang gibasa niya puntura pero niya nagsugo diya sa ibabaw. Basaha ra na bindilyo kanang naas pahina 12 sa ibabaw giingon no. Busa bantayan nato. Giingon sa nasayra na nato sa unahan nga ang atong baruganan gisandig sa pagpamatuod sa Biblia. Mismo si Master nga atong giilang nga Espiritu Santo mo ay nagpamatuod ni sulod sa maong basahon. O kay gikutlo man ni Master ang Jeremias 5:26 nga nag-ingon, kay sa taliwala sa akong katawhan igakita ang daotang mga tao sila na nagbantay ingon sa mga ngayam, nga na naghati sila nagbutang og usa ka litag sila modakop og mga tao. Giingon dayon dito sa pagsulti nga giingon modakop sa mga tao, giingon dayon nagpasabot di ay nga anaara sa pundok o sa katawhan ni Master ang gitawag og daotang mga tao nga mudakop og mga tao og magbutang og litag og maglipat-lipat sa pagtuo og ang ilang gamiton sa paglipat-lipat sa pagtuo mao ang pangalan ni Master Tomas Dionis Sr. ingon nga punuan og puhunan sa ilang pundok giingon kung kinsang kaugdahan kanang malipat-lipatong mga tao sumala sa Biblia, sa katapusan, magmaligon kamo, mo na ni talambagan dayon, mo na ni pahimangno, pinaagi sa Ginoo sa kusog sa iyang gahom, isulob ninyo ang tibuok kinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Gisitarag sitas Efeso 6 bersikulo 10 ug hangtod sa bersikulo 11. Unsay unang sitas gigamit? 5:26. Unsay mabasa sa liwala sa katawhan? Question. Wa pa magsulat si Reverend niining gitawag mga pagsulay sa tinud. Unang nagsulat si Propeta Jeremias. Una si Propeta Jeremias og ang yalagaran nga maong Dios. Di na tinuod. Mao man na. Unya karon kung gisulti man na sa liwala kong katawhan sa tulo ka dagkong kapanahonan, naa kana kung naa sa taliwala sa katawhan ni Jehova sa unang panahon, naa gyapon sa taliwala sa katawhan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Mao na nga kung doon na may mga tao nga mobiya sa pagtulon ang PBCM og ipasangil gidala ang ngalang Master, mao na nga naa dili kalikayan kay naa na sa Biblia mo nang gigamitan sa Jeremias 5:26 mao na karon niya pag yung gibasa nga naa sa pahina kuno 27 kanatikas gapon giingon
Mahitabo ba usab nga adunay sudlan ni Satanas sa mga sakop sa pagtulon ang Philippine Benevolent Christian Missionaries kon PBCM aron sa pagtintal ni ini ug aron mamahawa gikan ni ini. Mahitabo gayud tungod kay nalatid ng daan o gipangita pag-usab sa Dios kadtong miagi na agoy giputol siya or di admitado nga sudlan di ay kuno sa Satanas kuno ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy. Ang pangutana karon kinira kanang imong pagkutlo ana bindilyo punto man na ba nga gigamit nga kun nga duna gyud mga tao nga mubuhat ana pero wala nagpasabot nga idahig na nimo ang kinatibuk ang PBCM. Una, kinira mo bitong giingon no. Padayon na ragod giingon no, ang namao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto paghimon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Gibutang ang sitas Ecclesiastes 1:9. History merely repeats itself. Ecclesiastes chapter 1 verse 9 sa Tyndale translation. Kadtong diha sa kanhing panahon og kana nga umalabot pa diha man sa kanhing panahon og gipangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Ecclesiastes 3:15 mao na ang gipasabot sa panahon sa Espiritu Santo kun doon na pagpangalaga doon na po'y mga tao pod nga muhimo pod sa pagbiya pagtalikod pod og naa di magdaldala sa ngalang master mo nang masapon sila sa panahon ni Kristo naa. Unya ako panalitan mo ka. Unya moingon ta karon pananglitan. Basta pagtulunan sa Dios dili na masudlag dawtan uyawa. Question kinira si Judas Iscariote di magipili Matthew 1 versikulo 4. Karon kay kadose masuda sa napulog duha ka mga apostoles. Ngano niingon man si Kristo sa Juan kapitulo 6:71 dili magipili ko man kamong napulog usa ngani ang usa kanyo yawa. Kinsa gipasabot niyang yawa? Si Judas Iscariote. Nganong gisagol man ni Kristo sa liwala? Sa mga apostoles, asa gibutang apostoles, unang Korinto, kapitulo 12, versikulo 28. Sa iglesia, apang tana, nganong sa iglesia, sa atong Jesucristo, sa panahon sa atong Jesucristo, gisagol man ang gisudlan sa yawa, diya sa nakasulat sa Juan 13:27. Basaha binilyo. Nama kay Biblia. Naa kay Biblia, basa. Kining inyo na dungog karon, ipasa ang binilyo. Inpos binilyo. Ingna nga naa dire. Kay una man siya nang hilabot, nagtuo siya og di na mo tubagon. Ana man na karon. Og debate pa panalitan, question no taga akos pulok-pulok agi mo binilyo. Moingon ka ang pagtulunan sa Dios, dili masudlan sa yawa, o dili masudlan sa dawtan. Question. O yun ka ba? Nga ang iglesia nagitukod ni Kristo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, wala masudlig sa tanas o yawa. Ha! Na! Karon kay nakasulod man sa Iscariote. Karon kay gipasudlan man, nisulod man ang yawa dito aron magbudhi sa atong Ginoong Kristo. Di na tinuod binilyo. Ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, tanawara. Basig na limot kasi imong ginipinsan. Tao mga ka ni Kristo. Postulis magawali mga kang Kristo. Dipensor mga ka. Sa doktrina sa atong Ginoong Kristo, nganong masudlan ka man. Mangita gani kag rason bindilyo kanang ligon. Ayaw pagbuhig rason diri namo nga sa dihang saggon namo ikaw ra po'y maunay sa imo dihang sa imuhang pag-atake diri namo. Now, dinhi ningon siya. Wa ka mauwa bindilyo. Moingon ka pananglitan sa pagtulunan sa PBCM. Naa ang daotang mga tao gitawag diha ka na sayop ngano unang-una sa kinabag-an o kinatibuk-an sa bando sa mga membro sa pagtulon ang PBCM sayran kanamo sa pagkatinuod ngani si Master Puno pagtukod na sa pagtulon ang PBCM 1967 narehistro 1971 ngano nga si Master gani pagtukod na sa PBCM kung basahon nimo ang bylaws naagi parehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Ngano man, unang-una, kay si Master gani pagtukod na sa PBCM, una, walay balaod nga iyang gilapas. Una, nagpasakop si Master nga masinugtanon sa balaod, giparehistro niya sa pangagamahanan ang pagtulunan nga iyang gitukod. Nganong giparehistro Master, tungod kay naibalo siya nga ang pangagamahanan o balaod sa yuta, gikan ug iya kana nga tinukod sa Dios. Basahon nako kining gitawag dabok giingon sa Romans chapter 13 verse 1 and 6 giingon. Obey the government for God is the one who has put in it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow, for the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always giingon for him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The policeman is sent by God to help you
giingon dayon, but if you are doing something wrong, of course, you should be afraid, for He will have you punished. He is sent by God, katong mga pulis, kapulisan, for that very purpose. Bisag diha lang takutob, bisan paganing mga kapulisan, mga pinadala sa Dios aron sa pagsilot sa mga nakabuhat og salaod. Sa mga nakabuhat og sala, unsay pinakaunod sa atong gibasa, magpasakop ang taong masinugtanon sa balaod sa yuta. Unya wa day buhatang master, giparehistro niya sa Securities and Exchange Commission ang pagtulon ang PBCM. Nagpasabot unsa may mando gikan sa kinalabuan sa nasod nga Pilipinas. Nagpailalom si master niya na. Bot gipasabot, gitrain ni master ang mga katawhan sa PBCM sa pagkamatarong. Dili maglapas-lapas sa kabalauran sa Dios, bisan pa sa pagkamatinumanon sa pangagamhanan ug sa balaod nga gidumala sa nangulo sa nasod sa Pilipinas ug ingon man sa mga kapulisan nga gipadala aron maoy musilot ni adtong mga nagabuhat og dautan. Bote pasabot ni master nga sa pagtawag niya si bisan kinsa mang PBCM sa among kasing-kasing hunahuna nasayod kami. Kay sa unang pagtawag ni master kanamo, ang iyang purpose niingon si master, una, kinsa man ang inyong gianian. Sa diha na membron lugar ang mga tao lugar sa PBCM. Ang tubag si master po'y nagwan sa mga tubag namo nga mga tao. Ikaw master, maoy among gianhian. Giingon dayon, itutok ba ninyo ang inyo mga mata ibabaw ni anang dili mao? Munang gitudlo ni master kanamo. Di ay may ipatutok ni master sa mga buhat nga dili mao. Ug unsa may dautan dili may ipatutok ug dili may ipaawat ni master ana. Muna giingon o gisulti ni master. Giingon pagbuhat mo sa pagkamatarong aron magkakuyog ta sa dayon. Mao nang giingon ni master nga among gibutang sa among kasing-kasing. Unsay giingon? Pagbuhat mi, magbuhat mi sa pagkamatarong. Ikatulo nga among gitamdan ang mga balaod. Mato pa ni master na plaster na ug wala nay nakulang ug wala nay ikadugang. Og ang tao igo na lang sa pagtuman. Tanan giplaster ni master nga magtarong ang PBCM. Gitamda na, gihatag na ni master kabalauran namo nga mga membros PBCM. Giingon, niingon des master, bisan pagani sa mga anak pananglitan, si master ra gyud ang among tutukan og bisan pas mga anak ni sa igsoon pagto wala nami lain pang sundon o tutukan kung dili si master lang. Naagi wala koy ingon des master, wala koy amahan, ug wala koy inahan, ug wala koy igsoon, ug wala koy mga anak. Ang ako mga anak mao kadtong nagtuman sa mga balaod. Kamong tanan nga nagtuman sa balaod, mao ang akong mga anak. Kanara, mao na nga ang mga sakop sa PBCM nagbantay sa balaod ni master. Una, sa pagpailalom sa pangagamhanan. Ikaduha, unsa man ang gipasunod, sundon. Unsa ang giplastar ni master nga makabalauran, sundon na mo. Nakaron atong susyon, Brad Israel, sa balaod sa misyon, kung atong lantawon, sa pahina 14, sa numero 9 nga balaod, kung atong susihon, unsa ang giingon, asa isandig ang atong pagtuo sa pahina 14, paliw pagblasta, pag sa numero 9 balaod. Asa gisandig atong doktrina. Niya atong basahon sa gikasitar muna gingon. Gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae o paggamit sa eyebrow o eyeshade kay supak kini sa kabubuton ni master. Ngano nga gidili ni master kini aron sa aron ba supakon ang kabubuton sa Dios ug kini atong susihon ipasikad ta sa mga kasulatan sa Biblia. Busa dihara bisag diha ta kutob, gipasikad sa nakasulat sa Biblia. Kung basahon pa dayon kay kana ang sandiganan sa pagtuo sa PBCM. Kana ra. Karon kun atong susihon katong giingon ni master nga akong gisgutan gani nag-ingon siya kinsay gianian ninyo. Ingon ang mga tao kami, ikaw master. Pag-abot ni master, diha na nakatutok ni master ang among mga mata. Wala na ilain pa. Naa bas Biblia Brad Rome nga giingon gyud nga diha lang ipunting ang mga mata sa nato sa Dios. Brad Macrayo. Aniya dinhi nakasulat sa basahon sa mga Proverbio kapitulo 23 bersikulo 5 nagaingon. Ibutang mo ba ang imong
mga mata ibabaw ni anang dili mao. Kaysa pagkatinuod ang mga bahandi magahimo og mga pako sa ilang kaugalingon. Sama sa usa ka agila nga nagalupad paingon ngadto sa langit. Oh, busa maunay pruiba nga nag-ingon si Master, ibutang mo ba ang imo mga mata ibabaw ni anang dili mao? Mo bitaw na nga pag hatag ni Master namog mga kabalauran. Nara, moingos bindilyo. Naa gitawag sa PBC mo dautan, ikaw rin nagsulti. Ikaw rin nagsulti pag abot ana talambagan kana nga kun doon na may magbuhat og dautan, walay kalabtanan ang kinatibuk-an sa PBCM. Nara man na. Walay kalabtanan dili idalahig ang kinabag-an sama sa panahon sa atong Jesucristo. Karon pangutana, kay kung questionon ta ka ug mao man di ay kung nasudlan pananglitan, ang pangutana nay nakabuhat na ay nakalapas question si Judas Iscariote. Gisudlan man si tanan bang apostoles gisudlan? Diha ka mabukog bindilyo. Nara. Na unsay giingon dire? Naa sa kuno pahina, mao na gabon mga balaod sa misyon, pahina 25-26 giingon. Asa may ipatutok, ipapuntik ang mga mata. Dili sa lain. Diha kang master lang, bisan pa igsuon na mo pagto, bisan pa sa mga anak. Diha ra gyud kang master. Unsay gisulat gyapon ni, gihikay ni na manggihatag ni master sa mga misyonaryo mga misyonarya. Pahina 13 nga balaod giingon. Gikinahanglan ang pagto nga malig-on, dili magpatintal sa mga tinuhan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili malaang sa imong pagtog, matintal sa mga tinuhan nga yawanon, ipunting lamang. Pag siguro ang imong kaugalingon diha kang master ug wala nay lain, kay kun mulingi ka pa bisan sa igsuon mo pagtuo, may kahigayunan nga malingla kag malipat sa pagtuo. Oh, butangan gyapon sita si Jeremias 5:26. Gibalik ra gyapon. Naa pangutana karon. Kinira. Anira. Niingon ang balaang kasulatan nga didto ra ipatutok sa Dios. Nag-ingon po si Master, ako'y lantawan ninyo, ayaw muglingi bisan pas igsuon is pagto. Si bisan kinsa man nga mulapas sa mga kabalaoran ni Master, way kalabtanan ang kinabag-an nga mga nagtarong o nagsunod sa balaod ni Master. Kanara, ngano, ang gusto ni Master nga gipasunod sa pagtulon ang PBCM nga gitamdan, ang purpose ni Master pagtukod, unang-una, sa among pagpanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo, o sa pagpanghimatod labi nas pagpadayag sa kabalaoran nga gipasunod ni Master kanamo labaw tanan nga giingon ni Master nga magtarong ang matag usa sa mga PBCM kay ang gusto bisan pas Biblia giingon kana nga magmahinlo kita sa atong lawas na aba sa Biblia. Brad Warlito nga giingon gyud sa Biblia. O naa Brad Macarayo giingon sa Biblia. Dinhi sa ikaduhang Korintos sa iyang kapitulo 7, bersikulo 1 giingon dinhi sa pagpahayag. Sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma, hinluan ta ang maong sa atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas o sa espiritu o hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. O na giingon mga sa nabatunan nato. Hinluan nato ang atong lawas sa mga makapahugaw sa atong lawas. Giingon magani sa balaang kasulatan. Now, kung maghisgo ta, hindi ra. Kung maghisgo ta, unsa gyud ang pinaka gisulat sa balaang kasulatan nga gipasunod pud sa atong magtutudlo. Gipabantay gani bisan pa sa Biblia, bisan pa sa giingog mga gamot. Magtuo kag giingog makatambal pero kanaday makadaot sa imong lawas na aba sa balaang kasulatan Brad Israel. Niyatong mabasa diri sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 29, bersikulo 18 gingon, tingali unya sa taliwala kaninyo, adunay lalaki kun babae kun panimalay, kun banay kansang kasing-kasing mutalikod gikan kang Giyoba nga atong Dios. Aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios, niadtong mga nasod tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo. Kung kang Willie Gartini nga singer gitawag niya og bawal na gamot. Na pangutana Biblia mo giingon isandig ang pagtuo sa PBCM sa Biblia unsay nakasulat sa Biblia. Dunay bawal nga gamot nga makadaot sa panglawas sa tao. Ana ra nga sistema. Mo bitaw giingon gani ni Willie Garti sa giingon sa kaubang ministro mato pa bawal na gamot. Busa, kana gipasunod ni Master, o niya, dili di ay biblikal. Kana nga mga kabalauran nagyatag ni Master, gisunod kana sa pagtulon ang PBCM. Munang niingon gani si Master sa pag-ibanghilyo niya, ayaw mo kahadlok,
tumana lang ang akong kabalauran, pero nagdepende na sa mga tao. Mutuman ba kas balaod o dili? Kanara, basta si Master nagpasunod sa kabalauran sa pagkamatarong labaw sa tanan, sa paglakaw nga mapainubsanon nga dili ka makahatag og sa lawayon sa mga mata sa balaod sa langit og sa balaod sa yuta. Kaya ang gusto ni Master magpasakop nga masinugtanon sa balaod sa yuta og mao kanay gusto sa Dios o prinsipyo diha sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Karon, hain pa ang dugang prueba. Brad Rumi, nigawas magunis atong istorya kay nangatake mo Binilyo. Atong gikuan nga bisan pagani sa mga naa gani nga gipang bawal gani diha. Bisan pa sa Biblia, gipatuma na ni Master pagtula bibisim tapos mangaha si Binilyo. Na asa pa Brad Rumi nga gikinahanglan nga ang tao hinluan ang iyang panglawas. O ato lang pagkabasahon din sa nakasulat sa ikatulong Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 2 nagaingon. Hinigugma gipang hinaot ko nga mauswagon unta ikaw sa tanang butang og nga magamaayo ka sa panglawas. Maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. O di na, magmaayo ka sa imong panglawas. Mao na, giingon hinluan ang lawas sa naa di nga nakapahugaw sa tong lawas. Niya magmaayo tas atong panglawas. Naabita na uban bitaw nga naa gibut-buhot. Nanay gitawa gani bisan tuod og naa. Warning dako. Government warning. Giingon na dito, cigarette smoking is dangerous to your health. Busa, nga gani na diha gani dangerous to your health. Pero na pag abot diha unsay giingon sa Biblia, hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Mo bitaw mugawas bitaw nga sa mga kaha gani sa sigarilyo gibutang gani nga naa diha nga ang epekto gani sa naa nga grabe na nimo nga pagpanigarilyo naa gani gibutang gani kana diha para makapanganinaw ang magamit ana og katong wala pa mo gamit sa sigarilyo. Mao na ang giingos Biblia nga kung likayan kana, mao nang gipasunod ni Master ang real nga doktrina sa PBCA mao gyud nga magtuman sa nakasulat sa balang kasulatan ingon nga mao'y gusto sa Dios nga hinluan ang lawas og likayan sa mga bisyo nga mao kana ang giingon ni Master nga ayaw gyud kamo pag apil-apil ni ana bisan pagani sa balaang kasulatan kana ganing pag panigarilyo gani giingon sa Biblia unsay gisulat sa balaang kasulatan Brad Warlito be unsay giingon Ingon ni Brad Macarayo sa nakasulat sa Proverbios sa iyang kapitulo 16 bersikulo 27 gingon dinis pagpahayag ang tao nga walay kapuslanan nagalalang og daotang buhat ug diha sa iyang mga ngabil adunay makasunog nga kalayo. oh na gani unsay gi sa Biblia naglalang ang dautan diha sa iyang ngabil na ang makasunog nga kalayo o kita lay magunahon na ana Biblia ang ato kini ato ato lang gipadayag kay napugos man gud mi pag-deliver tungod kay giingon man gud Binilyo sa taliwala sa PBCM kuno naa kuno ikakita kuno mga dautan gitawag kuno oy mo ni giingon ikaw mahinoy mo drives doktrinas PBCM ikaw din hibalo ikaw din drivers doktrinas PBCM na pag-abot na madus mo agi nimo ano man una ikaw ba di ay mo hinahibalo unsay kabalauran nga ipasunod ni Master unsa ang pagkamatarong nga gustong ipabuhat ni Master sa PBCM pero luyoan ng tanan why kalabtanan ang Dios ug uban nga nagtarong kung pananglitan nga doon nagay mo tulibagbag nga naman si Judas Iscariote kung nagbudi sa atong Jesucristo tanan bang apostolis nga dalahig sila wa anara pero nay kakulangon ba si Kristo wala pero nga naman nagibuhat o iya mo to anara ha mao na siya na mao na nga ang atoa ang gusto ni Master gipasunod ana kay ang Dios man gud mo'y maghatag og maayong kaugmaon mao man na siya mao bitang uban gani nga duna gani pa-check up sa doktor mo ingon nay tay manabako ba ka tay nay anara kung manabako gani epekto ni siya nay ubo-ubo ni mo nay tay mo ni epektos imong sobrang panabako dili man ni ato pagpangatake kundi ang atoa mao na ang giingon sa balang kasulatan biblical ang PBCM mo bitaw nga giingon nga isandig ang doktrina sa PBCM sa balaang kasulatan Brother Jisrael kung atong susihon gyud naa ba gyud litra por litra babasa sa Biblia nga ang gusto sa Dios ang tao dili mo atubang ka nga ang imong lawas mag-anam kahugno ug madaot ang imong lawas
bisan pa sa katong giingon nga mga gamot nga makadaot na sa lawas sa tao, dili gyud gusto ang Dios anak kay ang kaugmaon nga gitutukan sa Dios mao nga maayo ang tao iyang ugma. Lakip na ang hunahuna sa tao ng himbaluan na ng daan sa Dios. Niya atong basahon sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11 giingon. Kaya ko nang hibalo sa mga hunahuna nga ginahuna ko na alang kaninyo. Nagaingon si Uba, mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa dautan sa paghatag kaninyo og paglaom sa inyong kaugmaon. O di naghatag siya paglaom sa maayong kaugmaon, mo na gibuhat ni Master sa tanang PBCM. Sa tanang mga nagsunod sa balaod ni Master, kanunay nagtamon sa balaod ni Master. Ang tanan nga balaod gipalikay ni Master. Asa? Dili diha sa dili diha nga iya kang ipabuhat sa makapadaot sa imong lawas nga dili ka mahatagan og maayong ugma ang resulta sa imong lawas kung dili ang maayong panglawas ug ang kaugmaon sa imong panglawas. Mo'y gitutukan ni Master, ingon nga mo'y gipasunod nga kami magtarong og magsubay asa ang gidili mauna ang gisunod pod sa mga real nga mga PBCM. Kay ang Dios, ang gusto niya, ang Dios magdala gyud og maayong panglawas. Naa ba sa Biblia, Brad? Warlito? Oo niya, Brad Makarayo. Din sa nakasulat sa Jeremias, sa iyang kapitulo 33, versikulo 6, gingon dinis pagpahayag, ani akaron, dadon ko, niini ang maayong panglawas, o ayuhon ko sila, o igapahayag ko kanila ang kadagaya sa pakigdait, o sa kamaturan, sumala sa pagpahayag, Brad Makarayo. Busa ang Dios nagdala og maayong panglawas. Mao na nga ang ihatag unta niya nga kaugmaon sa mga tao nga maayo ang ilang ugma. Magmaayo sila sa ilang panglawas. Walay makasulod sa ilang lawas nga makapadaot. Unang-una, sa ilang huna-huna og ingon man sa ilang lawas nga makahatag nga maoy naingnan nga mao tong musulod gawas sa ilahang baba. Mauna, busa mauna ang gisunod pod sa pagtulon ang PBCM nga gitudlo pod sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ingon nga nagtuman sa balaod ni Master inana nga sistema. Busa kanang mga kabalaoran nagipalikay ni Master ang mga kaigsuonan bisan pagani sa mga naa sa mata nga naglunang sa bisyo. Ang gusto gani sa magtutudlo biblikal kana ipalikay ka man gani sa mga tao nga nagbuhat ana bisan pa sa natad sa inom. Naba sa balaang kasulatan, mga higala o mga nagsunod sa programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, ipadayag na mo. Kay niihagit mas bindilyo, niingon man siya. Nga, oy niya sila, nagtudlo na silang basahon, mudawat sila dautang mga tao. Ikaw ra may nagsulti, ana. O balihon ta ka des inyo, tanan tarong. Tanan nagtumas, balaod. Lagi. Nya, kon naa pa na nga man lagi nga todo tambag malagi mo. Naa gani posibleng mo saliring. Inanara. Saliringan gani ni Judas Iscariote ang iglesia. Nga diya sa gipahimutang sa iglesia apostol pa. Pero unsay nabo na hinitabo gisudlan ni Satanas. 3:27 puan. Una mo igo ka, adi na tinuod. O adi na po tinuod to kang Kristo. Mao manaron. Na dinhi na ta. Sa hiran tagas pagkatinod binilyo kinira. 1967, 1971 na restro ang pagtulon ang PBCM. Gimatuto na ni Master nga ang mga tao ipalikay sa bisyo, ang iyang mga tao. Ang mga tao ra mo'y magbuhat ana. Siya magpili. Mikyas 6-8 na ana. Nagiingon dia magpili ka, magbuhat ka pagkamatarong, buhat ka pagkadautan. Ang gusto sa Dios, magbuhat kag mataro 6-8 mikyas. 7:29 ang gusto sa Dios. Pagbuhat niya, matarong ang tao. Pero ang tao lang nagbuhat og daghang mga paglalang. 1967, 1971, kutob sa mga taong na membro ana, naghawid na sa balaod sa misyon. Bawal ang mga bisyo. Na? Ngunay giingon bitang Master Todo, ayaw mo paglantaw ni anang buta nga dili mao. Bisan pa sa mga igsoon sa pagto dili ipalantaw kung nakabuhat og dili mao. Bisan pagani sa anak kay matod pa ni Master, wala koy anak, wala koy igsoon, wala koy mga parente, wa koy inahan og amahan. Munay gisulti ni Master, gipabati niya kanamo nganong gisulti na ni Master. Parang ang mga tao
magtuman ug magtamod sa balaod ni Master. Ngano man, una, biblikal man na. Ngano, wa pa mulitok si Master ana, naglitok ng atong Ginoong Kristo. Ngani, bisan pagani, ang atong Ginoong Kristo sa unang panahon, naaman sa inahan. Biblikal man na, naaman na nakasulat sa balaang kasulatan sa Mateo 1, versikulo 18-20. Pero, dili malikayan nga si Maria, migawas, nga inahan sa atong Ginoong Kristo. Mao'y nagpakatao sa atong Ginoong Kristo pag-abot sa tukmang panahon. Galacia 4:4. Pero ang pangutana na gani panahon gani nga wa gani hatagig importansya gibug aton gani ni Kristo gani si Maria gani. Unsay prueba, Brad Ajisrael? Niya tong basahon sa nakasulat sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1 lapos tangadto sa 4 gingon. Og sa ikatulo ka adlaw may kasal sa Kana sa Galilea ug didto ang inahan ni Hesus. Og si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal uban ang iyang mga tinun-an. Og sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Jesus mingingon kaniya, wala na sila'y bino. Og si Jesus mingingon kaniya sa iyang inahan lugar, babae unsay imong labot kanako? Ang akong takna wala pa muabot. Muna, Busa nabasa nga Oh. wala gid gipamugatan ni Ginoong Kristo ang iyang inahan nga si Maria. Kay mato pa na sa imong labot kanako. Di gani siya magpalabot. Na ang pangutana karon kinira mao bitaw nga ang sa panahon sa daan bisan pa sa unang kapanahon wala pang atong Ginoong Kristo todo tambag na ang balaang kasulatan. Nao, Proverbio kapitulo 23 bersikulo 19-21. Kung dunay mga naglapas gani sa balaod gani Master, ipa-apil ba ka? Dili. Nagiingon no. Proverbio kapitulo 23, 19-21, 39 hangtod 32 giingon. Ayaw giingon anak ko, giingon, magmaalamon ka ug mandui ang imong kasing-kasing diha sa dalan. Ayaw pagtipon taliwala sa mga palainom sa bino, taliwala sa mga ulitan nga kumakaon sa unod. Kay ang palahubog ug ang ulitan mudangat sa kawaladon ug ang pagka hingatulog magasapot usa ka tawo sa mga noob. Ang giingon gani nga dili gani ka ipatipon bisan pa sa mga nag-inom. Giingon sa 29 hangtod 32, kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagbingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad sa walay kapasikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao kadtong nagpabilin nga mag-inom sa bino, kadtong nagapagula aron sa pagmangita sa sinakot nga bino. Dili ka magtan-aw sa bino kung kini magapula, kung kini magapangidlap sulod sa kupa, sa diha nga kini magaagay nga mahapsay, kay sa katapusan kini magapamaksama sa bitin ug muliko sama sa udto-udto. Na di man gani ipaipon kung tawo ka sa Dios. Mao na nga ang tanang mga sakop sa pagtulon ang PBCM, kung nagtamod kas balaod ni Master, walay bisyong pasudlan. Pero doon na may musulod, dihang bahina, ni Sultis Master, ayaw ibutang ang imong mga mata dito. Buti pasabot, ayaw pag-awat. Nga naman, matod pa ni Master, ang among gibantayan, na mas Biblia. Juan 1, versikulo 12, ang tanan nga midawat sa Dios, gitawag mga anak sa Dios. Mao bitaw nga sa material, ug ingon man, nga kung atong hisgutan, nag-ingon si Kristo, unsay imong labot kanako, babae. Busa, wala din niya hatagig gibug aton. Pero unsa gani giingon asa pa ang dugang pruibang wala gyud pamugati sa atong Ginoong Kristo. Brad Warlito, ang iyang inahan nga si Maria. Ato lang basahon Brad Macrayo sa nakasulat sa basahon sa Lucas sa iyang kapitulo 11 bersikulo 27 ug 28 gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. O sa nakasulti pa siya niini, dihay babay sa panon nga mipatugbaw sa iyang tingog og miingon kang Hesus. Bulahan ang tiyan nga maoy nagsaba kanimo og ang mga suso nga imong gisusan apan siya mitubag kaniya. Bulahan pa noon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios og nagabantay niini. Brad Macarayo. Busa niingon, bulahan ang tiyan nga nagsamkon lugar ug ingon man mga susong Gisus animo. Bulahan pang nagtuman sa mga pulong o sa mga kasuguan sa Dios. Nagpatalingog sa pulong sa Dios. Na pag-abot ana giingon wa tagai wala dawata sa atong Ginoong Kristo. Ngano man unang-una kinira naghatag ba si Kristo og gibug aton sama sa gisulti ni Master nasayod ang kinabag-ang PBC man. Ngano ang atong Ginoong Kristo nag-ingon
kinsa man ang giangkon sa Dios nga prinsipyo ha. Anak ka man, nagtuman ka, anak ka sa Dios. Pero og anak ka nga wa magtuman sa balaod sa Dios, gadinay gyud ang Dios ana. Nahabas Biblia? Na. Ang atong Ginoong Kristo mo'y nagsulti. Lucas Kapitulo 8. Nara ha? Lucas 8, versikulo ang atong pagabasahon. Versikulo 19 o 21. Ingon ini ang atong mabasa sa Biblia. O niya matinunan og mga giingon. Miingon og mga igsoong lalaki. Apan sila, wala makaduol kaniya tungod sa panon sa katawhan. Og siya giingnan ang imong inahan ug ang imong mga igsuon nga lalaki atua na nagbarog didto sa gawas, buot makikita kanimo. Apan sila mitubag kanila ang akong inahan ug ang akong mga igsuon, mao katong nagapatalingog sa pulong sa Dios ug nagatuman niini. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo? Giingnan siya Ginoo, nang imong inahan, nang imong mga igsoon sa gawas nagbarog. Iyon siya. Wala ko'y inahan, wala ko'y mga igsoon, ang ako mga igsoong inahan, mao kining nagtuman sa pulong sa Dios. Buti pasabot, ang giangkon og dili gud i-deny sa Dios nga iyang mga anak ug iyang parente, iyang inahan, unsa man ang nagtuman og naglakaw sa iyang kabalauran. Now, diris PBCM mo nang gipaningkamutan nga mapanunod sa PBCM ang mga balaod nga giplastar ni Master nga among gisunod mga bisyo, dili palikayan kana ni Master. Mo bitaw ni Master, wala mo'y kahadlukan kung nagtuman mo sa akong kabalauran. Mauna ang gipasunod ni Master sa mga kinabag-an sa PBCM. Nganong gisulti na ni Kristo? Tungod kay iyang gipamugatan, iyang gipalawman ba ang gusto sa Dios nga ang tao ba magtuman sa balaod, magtuman sa gusto sa Dios. Dili kay magtuman kas imong gusto. Unsay imong gusto, bisan pa og din ang gusto sa Dios, buhaton yun nimo, adi na pud gusto ang Dios ana. Ang may tabo ana, i-deny ka. Bisan pag nagtuo ka, anak sa Dios, adili ka anak sa Dios. Ngano wala man nimo tumana ang iyang kabalauran. Mao na gipasabot. Sa balaang kasulatan na aba sa Biblia nga ang atong bisan pagani si Maria gani, Brad Rome, naba sa balaang kasulatan nga si Maria luyon anang tanan nagiingon, wala ko'y inahan, wala ko'y mga igsoon, ang nagtuman ra. Matinumanon ba yun si Maria kung atong lantawon sa Biblia, Brad Rome? O Brad Makarayo, ato lang pagabasahon din sa nakasulat sa buhat sa iyang Kapitulo 1, versikulo 14, nagaingon. Kini silang tanan, nagpadayon sa paghiusa sa pagampo, kauban sa mga babae, lakip kang Maria nga inahan ni Jesus. O, bisag di lang takutob. Nagpadayon sa pagampo. Kining mga babayhana, lakip kang Maria nga inahan ni Jesus. O nagampo, nagtuman. Pero nganong ni Jesus Kristo? Ang akong inahan, mga igsoon, nagtuman sa akong kabalauran, gipalawman lang sa Dios. Bot bang ipasabot? Nganong niingon si Master, ayaw ipunting ang inyong mga mata niya anang buhat nga dili mao. Niya anang dili mao. Muna giingon, kay ang gitutukan namo ang buhat nga matarong. Pagka nagbuhat kag matarong, anak ka sa Dios. Mao nang tanan nga mga membro sa PBCM gipasunod ni Master sa mga kabalauran. Maton pa ni Master, dugay niyang gisulti. 1971 pa. Pagkatukod sa PBCM, gitagaan niyag balaod, niingon siya, wa mo'y kabakadlukan si bisan kinsa, tumana lang ninyo ang akong balaod. Kay ngano man ang gusto sa Dios. Mao nga diha sa Biblia og unsay makaayo sa imong lawas, mao po na ang imong pagabuhaton. Sa bisyo lang, wala si Master magpasunod. Sa mga paglapas, sa mga kabalauran, aron masawayan ka sa balaod sa langit o sa balaod sa yuta, gipabuhat ni Master ang pagbuhat sa matarong para nga wa kay malapas balaod sa langit o balaod sa yuta. Kanara, busa ang Dios nganong gisulti niya, namato pa ng akong mga anak, mao katong nagtuman sa akong mga pulog, kagustuhan o kasuguan. Mao na giingon nga ang Dios wala manggoy pinalabi. Sa balaang kasulatan, basta nagtamod ka, nagtuman ka, nagtuo ka niya, nagtuman ka sa kabalauran, anak ka sa Dios. Og ang Dios kung maghisgot ta, wa siya'y pinalabi. Naba sa balaang kasulatan, Brad Israel, nga ang Dios walay pinalabi? Niya itong basahon sa nakasulat
sa basahon sa Deuteronomio, Ecclesiastes, Deuteronomio 10:17, palihog pagbasa. Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 17 giingon kay siyo ba nga Dios, siya Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo, ang dako nga Dios ang makagagahom ug makalilisang nga walay pinalabi sa mga tao dili usab mudawat og hip-hip. Oh, busa, ang Dios day walay pinalabi sa mga tao. Busa mauna. Nganong giingon sa balaang kasulatan kaganiha nga giingon sa pagpahayag nga ang Dios magdala sa maayong ugma ug maayong panglawa sa tao. Tungod kay moabot ang panahon tanang mga binuhatan sa tao munay giingon sa Biblia. Og sa panultihon, walay pagmahay nga maguna, walay pagbasol nga maguna. Tanan nga paglapas sa kasuguan sa Dios, labi na sa giplastar ni Master nga mga kabalauran, mao nay gitamdan sa mga membro sa PBCM, muatubang ra gyud sa katapusan sa buhat nga dili maayo og ingon man sa adlaw sa paghukom, mao nay pinaka ultimatum nga makuyaw nga mauna ang matubang sa tao, tanang binuhatan sa tao, pahinumdum lang. Munay giingon sa Biblia, Ecclesiastes 3:17, hukman sa Dios ang daotang mga tao ug matarong. Pag-abot sa adlaw sa katapusan, dadon ang tagsa-tagsa ka mga binuhatan sa hukmana naa ba sa Biblia, Brad Warlito? Oo niya, Brad Macarayo. Dinhi sa nakasulat sa basahon sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 12, bersikulo 13 ug sa 14 gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsuonan. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang tinago kun bisan ang dautan sumala sa pagpahayag, Brad Macarayo. Oh, busa, ang nakasulat sa balaang kasulatan dadon day sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga buhat sa tao, dautan og matarong pag-abot sa adlaw sa paghukom. Dihaon niya may tabo, way pagmahay nga maguna, way pagbasol nga maguna. Mao nay gipaningkamutan nga gipasunod ni Master sa tanang mga PBCM nga mao kanang kanunay nga gipahinumdum po ni Master og iya pong gitudlo kanamo nga mga magwawali. Pinanguluhan ni Reverend Charlie Eugenio, siya ang Chief Minister, gipatuhop sa alimpatakan ni Master ang pagtuman sa mga kabalauran ni Master. Tanan nga inyong nabati sa kahanginan, mao kana ang real nga gitudlo ni Master kanamo ang pagbuhat sa pagkamatarong aron nga dili ta masawayan sa mga mata sa Dios ug ingon man sa mga mata sa balaod sa yuta. Kanara mo nay giingon sa balaang kasulatan nga ang Dios bisan pa og aduna may mga taong malinapaso, pero ang Dios naghuwat gyapon, naghatag gyapon siya. Naghatag gyapon siya og kining dalan ulot sanan. Mo nay giingon sa Biblia, kapitulo 3 bersikulo 19 sa buhat, paghinulsol kamo og pamalik na kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala. Busa kanang giingon nga paghinulsol kamo, pamalik na kamo kaniya kay ang Dios mupasaylo sa kasalanan sa mga tao bisan pagbugat og sala. Mo nay giingon sa balaang kasulatan asa ang prueba, Brad Israel, nga ang Dios mupasaylo bisan pa sa bugat nga sala, ang Dios mupasaylo sa nakasulat sa Biblia basta kun ang tao magbago. Niatong basahon sa nakasulat sa basahon sa Isayas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18 gingon sa pagpahayag. Umari kamo karon og usahon ta ang paghusay, nag-ingon siyo ba bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution og ingon sa Ninibe bisan pa lubos nga mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Busa, ang gitudlo ni Master mao bitaw nga ang mga kadagkuhan mao man gani nga naa sa pagpasunod ni Master sa pagtulo ng PBCM, ang gusto gani sa Dios gani sa balaang kasulatan. Kung kinsa man gani ang nakalapas, mao man gani nga dunay pagbadlong. Ang prinsipyo gyud sa Dios kun atong susiyon. Palihog pagbasa sa Tito 1 bersikulo 13, Brad Rome. Tito kapitulo 1 bersikulo 13, palihog pagbasa. O niya Brad Macarayo, ato lang pagabasahon. Ang nasitar mo na nga sitas, nagayon din nga magapaabot sa atong bulan. Tito 1:13. 13.
tinuod kining pag pamatuo kamatuo rabo sa badlo nga sila sa mapiguton gayod aron magamaayo sila diha sa pagtuo. O busa kana giingon sa pagpahayag nga badlong nga sila sa mapig-iton gayon. Busa ipabadlong di ay. Kinsa man to na ay mga pagpahinumdom. Ana ra busa kun pananglitan nga aduna may ang mga kabalauran gihatag ni Master gihatag niya sa mga mahimong masakop sa PBCM. Gipahimutangan og mga ministro aron magwali nga magdipinsa. Si bisan kinsang mo criticize sa pagtulon ang PBCM. Munay giingon ang mga ministro sa PBCM andam og tagana sa pagtubag. Si bisan kinsa mang mangutana og kung aduna may ataking mahitabo, isiguro lang nga maigo ang pagtulon ang PBCM sa atake kay ang mga pagtulon ang mga ministro sa PBCM andam kanunay sa pagtubag. Napribahan na to nga bisan pa si Mr. Bindilio nga pastor sa SDA nga destino sa Dipolog City, bunay gingon. Makita man, kay bisan pa makita nato sa YouTube ang iyang mga atake, mo bitaw nga diha mi nagkuha bitaw og mga og dalan bitaw sa pagtubag kay ngano man kun si bisan kinsang mulantaw ana makakita oy giatake di ang pagtulon ang PBCM mo ay wa man dai mo tubag ang mga ministro sa PBCM mo unsay ikasultis mga tao amo ingon ang mga ministro ang pagtulon ang PBCM tinuod ang giingon ni Bindilio nga gibasa sa giingon nga mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios nga ilang basahon nga naa diha ang daotang mga tao oy mauni sa panahon sa atong Ginoong Kristo naa bisan pagani sa panahon sa atong Ginoong Hiyuba naa bas Biblia take note pasara gud Bindilio na naa sa 19:14 gingon ang espiritu nga masinalaypon gisagol ni Hiyuba diha sa iyang taliwala o gipasilaag nila ang Ehipto sa tanan niyang buluhaton ingon sa usa ka taong ubog nga nagsamparay diha sa iyang sinuka na si Hiyuba nag-ingon gitsagol niya ang espiritong masinalaypon og tigpay salag na pangutana gisagol na di na po tinuod si Hiyuba magkapuliki lagi ka mo nang mukuha gani ka og rason gani mo muatake gani ka namo kanang makaigo ayaw paggamit mga rason nga imong ihapak namo nga kaya namong panubagan. Napay prinsipyo baya sa nakasulat sa Hub 8:14-15 nga giingon ang rason sa usa ka taong huyang sama ra sa usa ka balay lawa-lawa na para kanamo kun unsa kahumok ang balay sa lawa-lawa ang pagtubag sa imo sa kun imong sa pihon mao po na imong rason nagtuo kag ligo na kay mora man pug kag katupong taong nagtukod pug balay unya pagtukod siyang balay iyang gibuhatan maayong pagka-design siyang hagdan unya siya kining akong hagdan nindot kayo lang taon dabe kay ang iyang gidapat gamit bitanag pagtikang sa unang ang na tikangkang mao ni una pa lang tikang rason Bindilio tikangkang ayo hadoy nga kanang makaigo gyud ka ba kanang dili gyud matubag sa mga ministro basig naa pa kay lig-on nga mga atake nimo basig naa pa lig-on pa diha kun dili patabang sa kauban nimo diha igna pangutana unsa ikadugang ninyong lig-on nga akong ihapos nga rason aning mga ministro sa BCM kay ang akong latos nila naunay man pug ko nilag latos kanara mao na nga giingon diha kun do naman panalitay nibiya sa PBCM kun do na may gipadapatan ana si bisan kinsa magdala-dala ni maglapas sa balaod ni Master muni giingon wala kana ingon nga nakapawala na sa pagkakamatuoran sa PBCM ngano unang-una kinira bisan pag igsuon bisan pag anak ang igsuon dili maoy mubayad sa kasalanan nga nahimos igsuon ug ang amahan dili gani na maoy mubayad sa sala gani sa anak ug ang anak dili maoy magbayad sa kasalanan sa amahan ang matarong sa matarong niya binuhatan anha ra gyud kaniya basahon ako ang nakasulat katapusang sitas basahon ko Ezekiel 18:20 giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan giingon ang kalag nga makasala kini mamatay ang dili ang giingon ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan niyang amahan magapasan sa kasalanan sa anak ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya og ang pagkadautan sa dautan anha kaniya mo nang niingon si Master pagbantay mo kay wala ra ba koy anak wala koy igsuon wala koy mga parente wa koy amahan wa koy inahan bote pasabot tumana lang ninyo ang akong kabalauran ang gipasabot kailhon ta mo nga ako mong mga anak mao po'y prinsipyo pod na gitudlo
sa atong Ginoong Hesukristo gisulti sa dinhi pa sa kalibutan. Ang pagtulunan nganong gibuhian kana diha sa Biblia sa atong Ginoong Hesukristo o gibuhian ni Master diri kanamo nga pagtulunan PBCM aron mutuhop sa among alimpatakan nga maglikay mi sa bisan unsang matang sa bisyo nga ania sa kalibutan. Nga maoy makaunlod sa atong lawas nga makahatag og dili kaayuhan sa atong lawas. Bote pasabot maglikay kami nga masawayan sa balaod sa Dios nga gihatag nga gilatid sa Biblia nga atong nangabasa o sa mga mata sa balaod sa yuta. Mga kaigsunan og mga kahigalaan, wala naman kami oras. Among gipanghinaot, nga inyong nasabtan, ang mga kamatuoran, nga among gipadangat diha kadinyo. Ang inyong nabati, nga among pagpadayag sa mga kabalauran gipasunod ni Master kanamo, among panghinaoton, nga inyong mahuna-hunaan o mahinuktukan, unsa di ay ang pagkamataro nga gipasunod ni Master kanamo nga PBCM. Kung doon na may wala magtarong, sila lang ang manubag ana walay kalabutan ang mga tao ni Master nga mga nagtarong. Busa sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas Dionis Sr. o sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, sa puwersa sa mga ministros pagtulon ang PBCM o sa puwersa sa mga misyonaryo o mga misyonarya, sa mga membro sa PBCM sa kinabag-an, kanatong tanan, mga kaigsonan, adihel kami kutob, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Hermogenes Magarayo, ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. Ug nisab si Mario Chabet. Kini usab si Brother Gisrel Macarayo. Kami manghinaot og sa sunod na panahon ug daghang salamat sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan.